manan so sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Nikki. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagulungan, almost is never enough. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw saya kaagi karon? Mao kini sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Nikki. Nak, dili na gid pwede si Papa ni mo nga makatrabaho. Mao ba ma? Unsa man di gisultis doktor? Tungod sa iyang sakit, dili na siya pwedeng magtago. Dili na siya pwedeng ma-stress. Mao ba? Og dili na ko kaya, anak. Tiguang na sa trabaho. Dili na nako kaya nga magdubli-dubli sa pagtrabaho. Kanira gyud ako makaya. Ang pagpamaligya o pagsuroy o mga sundan. Sige lang ma. Ayaw ka bala ka. Butabang ko. Mangita kong trabaho. Uy, nawa man yung ko'y mahatagi mo nga trabaho day, uy. Bisag unsa lang gud day. Basta makatrabaho lang gyud ko. Ikawan manggod, ay nakahisgot ako atong iyaan ba nga, nangita sila og dancer sa club nga, iyang gitrabahoan. Club? Ay naman kong trabaho nga kung iyaan dito, nasa dito magtrabaho, unya, saman ganahan ka. Ha? Kay ako na itong ingnon, pasudlo ka na dayon. Sige day. Bahala na. Basta makatrabaho lang gyud ko. Next group, so dahil mo ha? Nikki, kailangan tanungon ni mong sayaw para mauyunan ka sa atong mga guest. Kisabot? Yes, madam. Very good. Sige na. Tarawan dagway ni mo. Sige na. Ma, di ay kwarta o. Ipuno na para budget na to. Ay, salamat kayo, nak. Ay, diin manini mo. Nagtrabaho ko, ma. Diin man ka nagtrabaho. Nag-call center agent ko, ma. Sige, ma. Musod sa kwarto ha, kay duka na kaayo. Nikki, may na maka-perform mo? Yes, madam. Sige. Na gusto mo table ni mo. At wow. Mo table, madam? Aduwa dayon. Ay papabuta. Bago ka din hino. Oh, sir. Iba ako kay medyo gikiwawan ka pa. Pero abi ni mo. Dili man na ngayon mo kining lugar. Wa naman ko'y choice, sir. Mao ba? What if doon ako'y gustong i-offer him? Unsa man na? Na ako'y kondo unit nga why nagpuyo nga to. Hatagan ti kaglaing trabaho. Kanang tarong na trabaho. Tinuod, sir? Kung musukot ka nga makigrelasyon na. Ha? Ay nga nung isugod man in taon ka, uy! Diyos Day. ko, ay bro santo! Siya na lang akong paglaom nga mahawas mis kalisod. Ug sa pa, dili na ko gusto mo trabaho dito sa club, uy. Wala mama ni mo. Musugod ka to. Ingnon lang na ko nga na ako'y bagong trabaho. O stay in ko. Niggy. Bahala na lang, kidney.
lagi magugkalipong. Kinuo ko. Magpiti ko. Positive. Mabtus ko. May importante kong isulti nimo. Ako sad. Ha? Unsa man na? Kinahanglan ka nang mupahawa sa kondo kay adto na mo puyo ang akong anak. Unsa? Sorry, Nikki, pero mahadlo ko sa akong anak. Pero kini mo itiman eh. Mahal ti ka. Mario. Ala, unyang sama na nimo. Kitang ka pwede nga muli sa inyo kay Mabdos na mga ka. Maugyod. Mahiubos kis mama kung may bawo siya. Unya, Mangita na lang kong kaabangan, day. Padayon na magyapon ko sa akong trabaho. Kinahanglan ko mo padayon sa kinabuhi para sa akong anak. Nikki, sige na. Sugtan na lagi ko. Kapila naman di kasultihi nga dili lagi kumusod og relasyon. Dili ko gusto masakitan, Brent. Why mo seryoso sa sama na ako nga single mom? Dawat lagi na ko ang imong anak. Nga naman po gusto magkaayo ka. Kay ganahan mo kay kunimo. Nibaw ko nga ikaw ang babae nga para nako. Please, sugtan ako, Nikki. Sige, good. Pantay lagi magbinuang ka, ha? Di lagi, promise. Love, magpakasal na ta. Ha? Kasal agad? 2 years pa lang ganita? Dugay na kung gusto nga magpakasal ta. Pagsugot pa lang ni mo daan ako, lami na yun kayo kay pakasalan. Brent, paspas ra kaayo, uy. Hindi ka ta maglangan. Ilan na edad na to? Angay gani nga pamagdusa na ta ka. Aha? Sige na, putaslin ako. Brent. Kung magpakasal na ka, panahon na sa siguro no nga pahibaw ni mo ang imong mga ginikanan nga may anak na ka. Mahadlok man ko dayo, uy. Pero, nahibaw ko nga maunay sakto. Correct. Kanya sure na ka na ni Brent. Labi mo siya. Bisag paspas kayo ang mga panghitabo. Pero usari sigurado ko, mahal na ako siya. So, okay na ang tanan bayan sa kasal, eh? Okay na, love. By the way, di ba ningon mo ko nimo nga buwag nga akong mga ginikanan? Oh, Gisuayan ako og imbitar sa papa. Og magkatunga siya. Gani makikita siya na tuon niya for dinner. wow! Mayo hinuon, love. Pangandam, ha? Okay, love. Kay gusto na ko nga nindot ang first impression ni Papa ni mo nako. Love, si Papa. Si Mario. Nice to meet you, Nikki. Naibaw lagi ka pa. Wa pa gani kung moingoni mo siyangan? Oh, Dili ni maayod, ha? Kinahanglan may bawas si Brent kasi Mario ang amahan sa kong anak. Dili ko gusto magsugod ang among kaminyoon sa usa ka pakaka. Love, nanglos pa lagi ka. Ug wala kay tingog-tingog diha. Okay ra ka? Bahala na ni. Love, si Papa ni mo. Nga namas, Papa. Nick, Siya may amahan sa akong anak. anak? May anak ka? Oo pa, may anak mo. Brent, Ug dugay na kong nahibaw na. unsa? Ug ituyo na ko aron magabot mo. Brent, unsa ko ni? Dugay na kang gisunod-sunuran, Nikki. Kay gisugo ko ni Mama. Kay nakabantay siya nga dunay kabit nga akong buot ang amahan. Unsa buti pasabot ani? Wa magyud ko mainlove nimo. Unsa? Way kasal nga mahitabo. Kay wa ko'y gugma nimo, Nikki. Di ba sa ko sa gibuhat ninyong pagpasakit sa kuminahan? Pero Brent, mahal ti ka. Buhay ko. Mahal. Pwes ako. Giluod ko nimo.
Nag-expect ko nga si Brent na ang lalaki nga para nako. O nga doon nami happy ending. Pero dako ra ding bakak ang tanan. Mao tay hinungdan nga wa na gyud ko musod og balik og relasyon. Kay mahadlok na kong masakitan og mabiyaan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga hikalang kaagin ni Nikki nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga naguluhan, almost is never enough. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Mark, 30 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong paghatag og review sa among gibakasyonan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Han, mamakasyon ta na. Samtang wapay klase ang mga bata. Okay ka, Aywan. Mangita ko dayon og kastehan na to, ha? Aron makabook ta dayon. Sige, Han. Wow! Kani, oh. Tanawahan, nice ang pool. Og nindot pa kaayo ang mga rooms nila. Tanawa, good? Wala. Bitaw, no? Ug napay park sa mga bata? Oo. Ug sigurado gyud nga malingaw ang mga bata din, he. Mao gyud. Time pa, pila ni? 5,600 per night? Okay na, Han? Kumbati. Sige. Mag-book ta dayon para nga makabakasyon na ta. Maligo ko, ma. Later na, anak, ha? Hay, magka ang ilang pool? Na siguro sluyo. Ato ta sa front desk na para nga mag-check-in na ta. Ha? Timpa. Han, mo ni imong gibok? Lahir mo lagi sa picture. Murag, mao man ang porma sa picture, Han. Pero, dili ingon ani nga murag. Mahok kay ngok-ok. Ma, ligo na ko, ha. Sige, Han. Uban na lang sa anak ko si Dudong sa pool. Ay, wala naman may pool, sir. Gipa-close naman. Ha? Nga, nga nung ang nakabutang pag-book na mo, na malagi pool. Wa to ma-update, sir. Unsa? Binuang sa ding ila. Mag-usa man ta dinhi. Magsigal lang atong mata dinhi sa kwarto. Hasta ang ilang gibutang dito nga park para sa mga bata. Wah! Sagdi lang, Han. Ato lang ang piyungan. Ugma, mo-check out tayo ta. With breakfast pa lang atong gipili, di ba? Oo. Hala. Mauni? Mauni ilang breakfast? Itlog linungag og tosino ug usa ka rice. Grabe hag pagpangilad ani nila god. O di ni maayo. Muhatag tag bad review ni nilang resort. Wag gid mi malipay sa among na-experience adto nga resort. Mao nga wa mi pagduha-duha nga muhatag og bad review bisan og wa pa mi maka-out sa maong resort. Pero wa ko kay bao nga nadi ang tag-iya sa resort og nakig-istorya ni namo. Ug unya, Usap ning inyo, di mo maikog mohatag og bad review nga puro mga maayo og review ang gihatag sa mga tao dinhi. pero sir, di man gud mao ang among na-experience sa among gi-expect. Mahal pa kaya yung resort. Unya, mura ni makuha na mo. Wa man lang mo'y pahimangno nga dili day updated ni nga post di ay. Pasensya.
Medyo naalay problema sa resort maong wa may maghatag og maayo nga service. Pero sige lang, hatagan ta mo og voucher para makastay mo og balik din once nga mabalik among pool. Madili na, sir. Hindi na may balik din, Uy, diha di mo nga resort. Nakatrabaho mo ko diha. Mo ba? Oo. At yung nagbatasan ng tig-iyaw Mga ni pahawa ko. Pero ako ba? Nahibuong lang ko. Paano mga nindot mag-review ang kining jatag sa mga tao nila? Kamera mo mga staff, god iyang gisugo nga pabuhato na anang account. Nya, para muhata ko nindot nga review para mailad ang mga tao. Kung mao na, i-post na ko ni sila sa Facebook. Han, niya may nagsigig text na ako. Ha? Isa man? Ang tagiya siguro ni ay. Kay matod pa diri ay nga kung dili i-take down ang post o kung dili na tuosbon ang bati nga review sa ilang resort, bantay ng kunuta, ikiha kunuta nila. O kung musukol kunuta, ipapangita kunuta niya sa iyang mga tao. Usa? Bisan og napay mga hulga sa among pamilya, wa na ko i-delete ang post kay dili ko gusto nga makapangilad pa siya og lain. Mao nga nagkahuna-huna ko nga mubuhat na lang og aksyon. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Makihab ako tungod sa akong pag-post about nila? Oh, tinuod. Negative akong gistorya didto pero puro mga tinuod. Ikadong pangutana. Wa magpaila sa akong asawa ang mitext niya. Pero, wa milaing duda. Ang tag-iya gyud sa maong resort ang namahad namo. Pwede ba nako siya nga ipablatter? O himuon akong ebidensya ang maong text? Ikatulo pangutana. Pagpangilag gyud ay kunoy binuhatan ining tag-iya sa maong resort. O gusto nako sila nga isumbong sa ilang gibuhat. Asa na sila pwedeng i-report? Ikaupat og katapusan. Gusto na ko nga unahan og kiha ang tag-iya sa resort. Unsa may kaso nga pwede na kong ipasaka niya. Kay nang hulga arba siya nga ipapangita mi niya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mark. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today akong tingog ako Attorney Elaine to the rescue and at your service ang muhatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problema na may punto legal personal mga problema nato sa ato ang mga emotional nga issues no mga suking tigpaminaw ato ang karelasyon ato ang kapikas sa atong crush atong gipanguyaban no sa ato ang abi nato nga naa tay relasyon mga exclusively dating unya way klaro unya na pamabdosan ta unsa ba or gibiyaan ta unsa mga sitwasyon din ha ug unsa man ganin na imong kahimtang nga naginahanglan og kaalam sa balaod ayaw pagduha-duha kaning atong programa wala ra ni dili ra ni siya para malingaw mo sa drama ang atong tumong ani is makat-on mo ug makasabot mo sa balaod sa simple nga pamaagi ug malamdagan mo no sa inyong mga pangutanag problemang gisagubang sa kinabuhi. Busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga naminaw karong adlaw? Labi na sa tanan nga mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook. Salamat kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, walay sipyat, no? Thankful kaayo me nga naamo sa amo ang station, nag-tune in ug asa man gani mo. Please, no? Continue to like and follow us on Facebook, no? Naa may lain-lain nga
ways nga mapaminaw ninyo dili lang sa radyo but also sa YouTube o sa Facebook. From Castro wa man ko kibaw kung sa yan tinuod pangan pero ni private message ni siya. Hi attorney, naminaw minimo ron sa radyo. Hehehe. Now in Mindanao, specifically Iligan City. Salamat sa encouragement on air regarding the bar exams. Thank you kaayo no nga naminaw ka. Ang ako usa ka abogada, ako usa ka magtutudlo og assistant dean sa University of San Jose Recoleto School of Law. Sukad pa sa panahon ni Pasarko, 20 ka tuig na kong abogada, 20 ka tuig na sa kong nagtudlo, 20 ka tuig na kong nagtabang sa mga estudyante nga makabot ang ilahang pangandoy nga maabogado. Busa, for those years, nakakita ko og lain-lain nga mga challenges nga giatubang o gisagubang sa mga law students nato. And through all of those, nakakita yun ko nga ang katong mupursige, bahalag sakit, bahala og lisod, magmalampuson gyud. No? This is not just sugarcoating katong akong gisulti sa una, and I will keep saying this nga never give up on your dreams. Dili lang sa pagkaabogado, no? Maski in anything. Kay ang mubangon, mubarog, mamaphat, no? Nya mo hapit pag yung pagwapa, no? Maugyoy magmalampuson, maabot gyud sa iyang destinasyon, makakabot gyud sa iyahang pangandoy. So muna, no? Laban lang gyud ta always, guys, diba? And thank you kaayo for your message. Thank you kaayo nga naminaw ka. Letter sender nato karong adlaw si Mark, no? Si Mark ning suwat ni nato pinaagi sa kiniyang akong suliran official writers page. 30 years old, di siya magpasulti sa iyahang address atong respetaran ug ang iyahang pangutana naaman gud ni sila nagbakasyon ni sila unya naghatag sila og review, no? Kay of course mahal pud baya 5,600 per night, no? Unya ni book sila unya pagtan-aw nila naskaman sila lahi sa picture di maayo niya daghan kaayog ok kunya baho pagyud kuno no suwa sila nalipay sa ilahang experience so nagatag sila bad review no nga bas maski kuno wa pa sila ka-out ngadto sa resort nisulti na sila nga bati pero ang tag-iya na hurt siguro nakigstorya nila no so of course gihulga sila ilang ipa-delete ang post niya wa niya gi-delete ang iyang pangutana mauni makiha ba ko tungod sa akong pag-post about nila oo negative akong gistorya didto pero mao may tinuod wa ko kakita actually sa imuhang post no pero kung factual lang nga experience based on customer satisfaction or dissatisfaction I think dili ra pug ka madaot labi na og ang facility itself no ang imuhang gipasabot pero I will be honest with you no Mark ug sa mga naminaw nato karon kung online booking manggod usahay naman ay mga reviews no nga dili pero if it's a matter also depende gud siya although I'll be honest na ako'y thin line siguro on damages and libel nga pwede nimo kuan kay usay naman na rate or review us no kung inana nimo pagka diha nimo nga portion gibutang ang imong review dili gyud na siya kay you have to give an honest kuan man kung makabutan na rate or review us na sa kanang mga Agoda, booking.com, TripAdvisor, how was your experience didto na nimo gibutang dili gyud di gyud kinangutan naman sila nimo imo man ng opinion pero kung pananglitan ang method nimo was in your personal page maingon jud ko magdepende siya giunsa nimo pagsuwat o kung unsa pud ka factual ang imuhang pagpost pero usually dili man kaayo kay it's part of commentary free speech ug pagsulti nato about customer satisfaction no so borderline pero I will stay nga no nga di ka makiha o makiha man gani ka nailaban. Okay? Ikaduhang pangutana, wala magpaila sa akong asawa ang ni-text niya, pero wa may laing duda. Ang tag-iya ra gyud sa maong resort ang damahad namo. Pwede ba nako siya mapablatter ana ug himuon na kung ebidensya ang maong text? Okay. Pwede, pero I don't think that would be a basis nga makakihata because
for criminal cases kay wa man tay reasonable certainty no of conviction dihang dapita kay wa man tay proof ug ebidensya nga siya. Ug gusto ka pwede man ta makapacheck na ron kay di ba ang mga SIM i-register naman na no, so pwede na to ipakreklamo usa sa NTC to check kung kang kinsa to registered ang phone, i-blatter sa para na kay basis to determine kang kinsa to nakarehistro ang telepono or ang SIM card. Yeah. Ikatulong pangutana, pagpangilad yun di ay kunoy binuhatan aning tag-iya sa maong resort. O gusto na ko silang isumbong silang gibuhat. Asas na sila pwede i-report. Now, I don't know if the resort is registered with the Department of Tourism. So, pwede na nimo i-report ito kung accredited sila. Or, pwede nimo i-report ngadto sa city or municipality kung asa sila ni belong para ma-revoke ang ilahang business permit. Or, kung wa sila business permit, samot, haros, mas mareklamo pa nimo sila. Kaduha, pwede po nimo silang ireklamo sa DTI or even sa BIR o wa man gani mo isuhig resibo niya nagnegosyo sila, no? Daghang forum by which pwede na nimo sila mareklamo sa ilahang pagbuhat. Pwede po nimo silang i-report actually sa Facebook, no, kay para or asa na nga online platform na nimo sila nakit-an niya imong ingnon nga nangilad sila para makamatngon pod kung kinsay mga ni-endorse nila to see nga di na sila pwede kay madaot man pud to kung kinsa og naa man gani, no? Ikaupat o katapusang pangutana, gusto ko nga unhan og giha ang tag-iya sa resort. Unsay kaso nga pwede na kong ipasaka niya kay nanghulga siya nga ipapangita mi niya ngigara pwede ra gyud kung kaila ka pwede ra gyud no kay kung fraud to nailad mo then pwede other forms of deceit, no? So ayaw mo ka problema ana pero better siguro nga makuha gyud og matan-aw sa usa ka abogado ang mga papilis sa inyong pagbook, no, og mga proof og other documents kay para basin na ilain pwede makiha didto. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.